Hello guys, maing buntag nyo diha. Hinaot ko nga naan mo sa mayong panglawas. Karon ato ang duawon, ato ang batong diri kung usa na i-update sa iyang mga bunga diri. Dara ang uban guys nga batong wala kani nga area dapita, wala pa gini siya kabunga pa, murag nagsugod pa ni siya og buwak. Atong tan-awon kung sa unahan basig na ay nani bunga nga atong makitaan nga mga dagko na. Diring dapita guys, usa pa ka bulak atong nakita. Atong lilion kung naapabay lain. Siyempre naapay usa diri guys atong bag-ong nakita dara guys. So nakabunga na gyud. Atong batong guys, atong batong ug atuang alugbati makautan na kita ani guys. So dara guys, presko kay itong alugbati guys. Diring dapita ato ning tan-awon, mao ni diring dapita ang una natong tanong og nakita na to, daghan na gyud ang yang bunga guys. Dara daghan ang buwak atong lilion. Siyempre guys, di ara guys, tag-as na guys. Mauta na gini siya guys. Okay.